Mga local disaster ug tourism offices sa lalawigan Sugbo gitap sa PDRRMO sa paghingusog sa information dissemination kalabot sa NCOV. Ano ang report? Kini kalabot sa pagsusi sa mga dapit nga posibleng nadtuan sa Chinese national sa Sugbo. Bisan pa man og wa pay siguro kung nakasuroy ba sila sa Sugbo. Ang naasoy lakang gitumong aron masigurong luwas gikan sa mga sakit ang lalawigan. Regularly coordinate with their local health offices and their local tourism offices. No? Just to give information dissemination also. And if possible, kung kuha na to itong details at itong Chinese national female, then probably we can also help out in the contact tracing. Samtang, may lakang usab ang giandam sa Department of Education batok sa kagaw nga dili makasulod sa mga tunghaan. Giawhag usab ni Dr. Salustiano Jimenez, ang Regional Director sa DepEd 7, ang mga division offices nga mopalit og mga face mask kung aduna pay mapalit ug iapod-apod kini sa mga tinud-an. Apan kung wa na'y mapalit, mohimo og mga alternatiba ang mga magtutudlo ug ang mga ginikanan aron masiguro nga luwas ang mga bata. Nakasugod na ko og tawag personally gyud sa mga superintendents ug atog yung giawhag nga kung mahimo makig-coordinate sa ilang mga barangay clinic ug kuan, and then mamalit sila og ng mask nga para i-provide sa mga bata bisag katong simple nga mask nga hatag sa mga bata. Giklaro usab sa DepEd nga why classes suspension tungod sa isyu sa INCOV. Miyawag usab ang DepEd sa mga tao nga pabiling kalma ug labaw sa tanan dili mo sakay sa panahon nga magmugna og kabalaka. Suspension of classes for a few days is not actually an answer kay kaning mga bata og wala noy klase magsige minog laglaag noon magsigig lakaw. So unlike kung mas ugna pa noy klase kay mapundok, mas makit-an pa nato. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.